Matthew chapter 10 verses 26 to 31. Ug na nata akong gihangyo ang tanan sa pagpanindog, barog ta sa pagbalik. Matthew chapter 10 verses 26 to 31 nag-ingon, busa ayaw kamog kahadlok sa mga tao. Kanang nasimong tapad inang ayaw kahadlok. Walay tinaguan nga dili mahibaw-an ug walay sekreto nga dili mabutiyag. Verse 27. Ang gisulti ko kaninyo diha sa ngitngit, kinahanglang isulti ninyo diha sa hayag. Og kadtong kamuray na kabati, kinahanglang ibalita ninyo ngadto sa uban. Verse 28. Ayaw kamo kahadlok niadtong mupatay sa lawas apan dili makapatay sa kalag. Kadlok hinuon ninyo ang Dios nga makalaglag sa lawas og sa kalag ngadto sa impierno. Ang gagmayng kantidad makapalit na kamog duha ka gagmayng langgam nga sayaw. Apan bisan paniana walay usa kanila nga mahulog sa yuta kung walay pagtugot sa inyong amahan. Busa, bisan gani ang buhok sa inyong ulo inihapman. Busa ayaw kamog kahadlok, kay labaw pa kaayo kamog bili kaysa sa mga langgam. Magampo ta. Among langit nun og makagagahom nga amahan, daghang salamat Lord sa padayon nga kinabuhi, gininhawa kusog nga naglungtad. Matag adlaw, may pagkaon, tubig, giatiman minimo o Dios og wala minimo pasagdi. Tabangi kami amahan nga diha kanimo magsalig kami o Dios tangtanga ang mga kahadlok sulod sa among mga kasing-kasing og hunahuna. Thank you Father God nga sa imong mga pagbadlong og pagtudlo kanamo. Mao'y mabuhing paglaom nga matulid ang among hiwi nga mga pagkinabuhi. Salamat kaayo Lord nga ang kada usa kanamo dili magbaton sa among kaugalingon lamang mga unsay paagi namo sa pagkinabuhi kundi musunod kami kung unsay imong gitudlo Ginoo. Salamat kayo nga kining mga mensahe mabuhi sa kada usa kanamo, sa kada kasing-kasing, sa kada huna-huna. Kaming tanan o Dios mouswag sa espirituhanong bahin. Salamat nga makigsulti ka pinaagi sa imong mga pulong sa kada usa kanamo. Pinaagi lamang sa ngalan ni Ginoong Jesus. Amen and amen. Manglingkod tang tanan mga igsoon. Mayong buntag. So ako din gi-welcome ang partner ni Tatay Hel. Nalimot ko sa pangalan te, nakita ta sa dadto sa Bible study. Ito yung pangalan ni mo te? Lina. Okay. Lina lang. Mas dali man. Rosalina, Rosalyn. Rosalina. Duha na mong Rosalina ani. Nay usang Rosalina ani. Kaning naka-white no? Rosalina pala siya. So salamat kayo sa first time ni mong dong ani no. Salamat sa Ginoo. So kinsa pay karon pa nakaanhi? Kanang karon pa gyud. Ato Salamat sa Ginoo no. So sa ato nga kinabuhi mga igsoon, bastag na ata sa simbahan, maminaw ta ha, paminaw na to ni. Nasa gawas, amen? So, ang tuyo gyud nato dinhi ang Ginoo. Ang tuyo gyud nato diri ang Ginoo. Ang iyang pulong. Because, bisag unsay posisyon nato sa kinabuhi, mapare ka, mapastor ka, maministro ka, mabisyap ka, or liminister ka, unsay katungdanan nimo, dili na mapuslanon kung wa ka nagkinabuhi sa kabubuton sa Ginoo. Kaya nga every wali nako may isgutan na lang nang giingon nga bisag tanang relihiyon imuha. Mao na nga og naa gyud ta simbahan mga igsoon kung sa atog yung pagkinabuhi ato gyud nga ikinabuhi ang gitudlo ni Kristo. Maura gyud na ang pinaka-safe nato nga kinabuhi. So,
usa sa mga gisulti sa Ginoo mga igsuon, sa iyang gipadala ang mga tinun-an ngadto sa pagsangyaw, sa pagpangmadlas og mga demonyo, sa pag-ayog mga masakiton, gisugo niya sa misyon. Ang usa sa iyang gitudlo kanila is kining ayaw kamo kahadlok. Og mao ni ang atong pagtuon karon. Ayaw kamo kahadlok. Or dito lang, ayaw kahadlok. Kanang nasimong tapad inang ikaw ra ba hadlokan ra ba ka ay kahadlok. Sulti gyud. Ikaw hadlokan ka, ayaw gyud kahadlok. So, gibalik ni Lord pagsulti ning ayaw kahadlok, it means nga importante kay ni sa atong kinabuhi. Tungod kay natawot ang mga talawan og hadlokan. Ya dunay sugo si Lord nga ayaw og kahadlok. Now, dili basta-basta ang mga misyon sa mga apostoles tungod kay nahibaw man sila nga sa ilahang pagpamuhat sa kabubuton sa Dios, kontrahan sila. Kontrahan. Dunay mga taong musupak, dunay mga taong mulutos. In fact, kaniadto mga igsoon, ang ilang pagpangwalis pulong sa Ginoo nahimong hinungdan sa grabing kagubot sa maong syudad. For example, sa pag-adto nila ni Apostol Pablo aning dapit sa Efeso, kining maong dapit ang ilahang culture dito, wala sila nakaila og Ginoo. Doon na sila Diyosa sa kalangitan, kanang Diyos ba, di tinuod nga Ginoo. Og ang ilahang number 1 nga panginabuhian og negosyo dito, pag-ukit og mga larawan sa ilang Diyosa, mo nang ilang gipangbaligya. Iadto ni nila ni Apostol Pablo giwalihan ni apil pa mga igsoon ang panghitabo ni Apostol Pablo og ni Bernabe nga gitawag sila Zeus og Hermes. Nga sa dihang nakahimo sila mga milagro, gihalaran dayon sila pista, gidad-an dayon sila mga hayop nag-inihaway dayon din. Ingon sa Apostol Pablo nga ayaw na ninyo buhata kay maunay rason nga ni anhi mo arong badlungon mo sa inyong mga buhat kay usa lang ang Dios ang angayan nga simbahon ng pasidunggan. Apa na mga tao di mapugnan mo hinungdan nga gibato si Apostol Pablo. Napaminaw pag-ayo. May mga panahon nga grabing kaguliyang. Ang ilang mabangga ani is mga pangulong Hudyo, mga relihiyosong tao, mga politiko, mga dagkog rangko sa gobyerno, monin mabangga sa mga apostoles. Sa diyang manangyaw sila. Usa sa mga gisulti sa Biblia nga may tawo nga duna siya sulugoon nga makapanagna. No? Pero pag abot ni Apostol Pablo ng deliverance ng maong mananagna, og dili na ka-income ang iyang agalon, kay wa na may muduol itong managna. Nga naman, giayo man ni Apostol Pablo, kay kini, espiritu man ni sa kaaway. So, perti niyang guula tungod kay ang iyang panginabuhi, ang iyang pangwartan, nawala man sa iyaha. So, daghan siya mabangga ani, kaning mga tinun-an sa Ginoo, daghan sila og maengkwentro sa dihang mamuhat sila sa kabubuton sa Dios. Ikaw ug ako sa imong pagkakristohanon magdala kas pulong sa Ginoo kay ikaw minasayod og unsay inaas pulong sa Ginoo. Pagka nakakita kas imong isig katao nga nagbuhat og di mao, imo gud siyang badlungon. Pero kay naa may pagbadlong nga makahibalag man gyud kag problema basta mamadlong ka kay ang rason nganong hilabtan man ka. Ikaw ka pakauna ka? Ing ana man na. So mo nang makaibalag yung kag problema, mo nang ningon si Lord, ayaw kahadlok, kay kung hadlokan ka, basig ingon pa lang na siya, basig insultohon pa lang ko, basig unsay iyang sulti na ko, basin, talawan, hadlokan, mo ingon si Lord, ayaw kahadlok, ayaw kahadlok, di ka pwedeng maghadlok-hadlok rong panahon na, mahadlokan gani karong panahon na, ikaw ra mismo gahatag og kaguliyang sa imong kinabuhi, padlok-hadlok, salig lang yun sa Ginoo. Amen? Salig ra gyud kas Ginoo. Ayo, palihog lang. Tanan nga naabot aning tinguga, palihog lang. Tagam na mo sa pagsalig sa inyong kaugalingon. Tagam na sa pagsalig sa kwarta. Tagam na sa pagsalig sa tawo. Tagam na sa pagsalig sa imong kaangayan.
Hilakon ragyapon ka. Tagam na sa pagsalig sa imong intellect mong kaalam. Tagam na pagsalig sa imong relihiyon. Tagam na pagsalig sa imong kisay leader nimo. Tagam na sa pagsalig sa imong talintog. Sultian ka na kinitanan di kini katabang nimo. Tungod kay ibutang mangyud ka sa panahon ni Lord. Nga wala gyoy bisag usang makatabang sa imo ha. Aron ka masayod nga usa lang ang tinuod makatabang nimo ang Dios. Palakpakan sa nato ang Ginoo. Amen. Ang Ginoo ra. Ang Ginoo ra usahay lisod kayo ka pero puyungan ra kas ubang tawo. Ang kita. Gaun sa maliit niya. Sa manita ko. You know, usahay mo salig ka sa kwarta. Kanang kwarta mga igsoon bisag patigom nakapila ka milyon. Usa ka pangahoy ra na. O usa ka sugnod, mo kag nangahoy bitaw usa tuig, usa sugnod ug gamit. Usa ka sugnod ra hurot na. Sa kagamit lang. So, ingon si Lord pagsulti nga salig sa Dios. And then ayaw kahadlok sa tao ang Dios may kahadlok. Hello. Kabalo ka nga paninglon ka ni Lord pag di nimo siya sultias pulong sa Dios. Pero nahadlok ka sa tao, wala sa Diyos. Diba? Munang di yung kakasulti niya. Ikadang rason, nga hindi ka kasulti sa pulong sa Ginoo. Asa may imong gisulti? Chismis may imong nadunggan, wa may pulong sa Ginoo. Di chismis may panabi sa silingan. Hoy, kana ko si kuan sister, kay kuan man ko sister. Naunsa naman tao na ay. So ingon siya, ayaw og kahadlok. Basahon nato ni Gusobe. Busa ayaw kamo kahadlok sa mga tawo. Unsa man di ay? Walay tinaguan nga dili mahibaw-an ug walay sekreto nga dili mabutyag. Kinsay nagsulti ang kaingon kag expert kay kang mutago. Kaingon kag kina pastor. Daghan na gyud kong professional nga napahuman sa akong balay. Unsa naman na sila? Teacher, dili. Sundalo, di po. Police, di po. Unsa man na nga professional? Doktor, nurse, engineer, dili, pastor. Ang usa, pastor, professional manglibak. Ang usa, professional sa tagay. Ang usa, professional sa bisyo, marites, tanan. Grabe, no? Ang usa, pastor, grabe, professional kayong magtago og sala. Istoryahe. Tanan mo ingon, istoryahe. Walay professional mo tagog sala. Ikaw ra bitaw nang nakaingong wa pa ni nahibaw eh. Tibuok barangay nahibaw na. Ikaw rewa. Ikaw rewa kay baw tingali. So, walay tinaguan nga di mahibaw-an. Kinsay nagsulti? Si Lord. Ug na magalintang sikreto dihang mga tago-tago nga mga sala. Awa na, someday ibutyag na ni Lord. Ug walay sikreto nga dili mabutyag. So all secrets will be revealed in due time. Sa kitak lang panahon ka ng imong sikreto-sikreto, masakpan ragyon na. Kabantay ka nga nung masakpan, kay ikaw mismo di ka katago sa imong sikreto. Moingon dahil kas pinaka-close ni mga friend. Naku, i-share ni mo ba? Pero ay, ragsaba sa uban ha? Ha? Unsa man na? Sige. After 1 week, tibok barangay, nahibaw na. Kaya nga no, ang imong gisiran sa imong kaulawon, moingon naman po, naku, isulti ni mo, pero ayaw saba ha? Dahil maabot tapos bigas, ako isulti ni mo, ayaw saba ha? Maabot tapos bigas, ayaw ko isulti ni mo, ayaw saba ha? Hello? Kani pag-viewers, may nga pag-yukang, wala rin nakahibaw, ako rin eh. Ako rin nahibaw. Wala nakakabalo nga ang imong text message or ang imong gi-unsent og kalit. Awa na nabasahan na. Wala kabalo ang imong text na abot na ni pastor. Kisay ka send pastor? Ikaw.
So saan yung tago-tago, di lagi kakaikyas. Wala man gawin makaikyas ani. Sa Bible na expert kay mo tago, ako nang expose o niya kinsa na siya. Verse 27, ang gisulti ko kaninyo sa ngit-ngit, kinahanglang isulti ninyo sa hayag. In other words, ikaw rin nagbasas pulong sa Diyos. And then mo na gisulti ni Lord sa imo, isulti nimo sa tanan. Kanang gihunghong rada sa imong una, kanang gisulti lang sa imong konsensya, isulti sa tanan. Because makatabang na mga igsoon. And I tell you, dagko kay bayad ning mga channel. Kini bitang mga dagkong network sa TV, dagko kay na sila bayad. Panahon sa balitaan, ang problema sa usa ka lungsod, sa usa ka barangay, sa usa ka pamilya, mahibalong tibuok kalibutan. Kay ibalita nila. Magandang gabi bayan. Patay ang isang batang ngana no, mahibalong tibuok kalibutan. Dagko po na kayo bayad. Pero ninduta mga igsoon o apil sa balitaan kining pulong sa Ginoo. I-apil ba kada gabi eh? Wa gyud. Kay lami kayong ipanugilon ilabi na mga trending, mga kuyaw, mga kurat, mga kulba. Pero pulong sa Ginoo mahadlok tang mo share. Ya unsa naman atong buhaton ani? Magsigir tag basa, magsigir tag paminaw hangtod mga matay ta. Di gyud ta mo share. Unya ang maot nga binuhatan sa atong silingan mo atong i-share. Mahadlok tang mo share sa pulong sa Ginoo nga magluwas og kalag, pero di ta mahadlok mong chismis nga mga priso ta. Di ba? Okay, padayonon na to. Nag-uol mo na ako, ha? So, ang gisulti ko kaninyo sa ngit-ngit, kinahanglan isulti ninyo diha sa hayag. O kadtong kamuray na kabati, kinahanglan ibalita ninyo ngadto sa iba. Akong usbon, kadtong kamuray na kabati, kinahanglan ibalita niyo sa uban. Karon nga niya ka nakabati ispulong sa Ginoo. Naa ba kay balitaan ani human unya ani? Or inigawas ani sa church kalimtan na to usa tong giwali. Ayaw kahadlok. Sa verse 28, ayaw kamo kahadlok ni atong mupatay sa lawas aron apan dili makapatay sa kalag. Kahadlok hinuon ninyo ang Dios nga makalaglag sa lawas ug sa kalag sa impyerno. So ayaw kadlukin ang tao nga makapatay sa lawas. Apan ang angay natong kadlukan ang Dios nga mulaglag sa kalag ug sa lawas ngadto sa impyerno. Ang mga tao, mga igsoon mga taong dili sila kasunod sa kabubuton sa Dios kay hadlok kayog tawo. Hatagan nato nig example, inigawas ni moron tuktukan nato silingan sang Yahweh. Hadluka oy. Ikaw ra pastor. Di pa ko andam. Balik lang Ginoo, di pa ko kaandam. Wa man naingon og andam naka usa naka-share. Ug unsa ra may nadungog ni mas Ginoo sa iyang gisulti, unsa gisulti ang pulong hala i-share na. Naminaw pa bata, amen? And then, niingon siya sa verse 29, sa gagmayng kantidad, makapalit ka mo duha ka gagmayng langgam nga sayaw. Kasabot mo sa ning sayaw ka ning galupad-lupad nga itom, nga gamay. Sige rin naglupad-lupad, lang mong mauwan-uwan. O niya, magsalag ni siya sa mga langob, sa mga building, sa mga... Ingon siya, bisan pa ni ana, walay usa kanila nga mahulog sa yuta kung walay pagtugot sa inyong amahan. Sa laktod nga pagkasulti, tanan nga mahitabos kinabuhi sa tawo, kung dili tugutan sa Dios, di ni mahitabo. Napa mo diha? O kay si Lord may nagbuot sa tanan, di imo tanan Lord, wa mi amo. Kitang tanan tower ta. Wa tay mahimo bisag unsa kung wala ang Dios. Pastor, ako igabuhat, anak, pastor. No, ni akong masol. Kaya kay na ko ni. Kung di ka tagaag kusog sa Ginoo, wag gyud kay mahimo. Munang wa tay mahimo, wala ang Ginoo. Sa verse 30, bisan gani ang buhok sa inyong ulo inihapman. Na, kung duha na imong buhok, itom og puti. Naihap gyapon na ni Lord. Naihap ni Lord. Detalyado kayo. And then ningon pa gyud siya. Busa ayaw kamog kahadlok, kay labaw pa kayo kamog bili kaysa sa mga langgam.
Dili ta angay magakahadlok mga igsoon. Ilabi na sa pagsultis kamatuoran, sa pagbadlong, sa pagtudlo, tungod kay pulong man sa Ginoo ang imong gigamit og imong gitudlo. Dapa ba ta? Mapastor, mapare, mga badlungon sad na silang kinahanglang pagtudlos pulong sa Dios. Mo nang og di na sila mobasa, og di nila kinabuhi lang gibasa, imperno na sila. Kay ang dili nimo pag kinabuhi sa unsay gitudlo ni Kristo, mao man ay nagpasabot nga wa ka nituog ni dawat ni Kristo. So, bahala pag unsay imong posisyon sa simbahan. Pero ang giingon ni Lord ring ayaw imong gibuhat, ang iyang giingong mo ni buhata, wala mo buhata, madelikado imong kinabuhi. Munang trust no one saligi, ayaw saligi bisan kinsa. Saligi gyud ang Ginoo. Amen? Kinisikuan mo ni mo ayo nako, kinisikuan mo ni maka hinggawas na ako, muni makaayo, saligi ang Diyos, siya ragay makabuhat ana. Nasabta na to? Nasabta na to mga igsoon? Mga bana, salig kay kasi mong asawa, muhilak ko ka, di ko ka. Ikaw asawa, salig kay kasi mong bana, mag-uolra ka. Kamong mga ginikanan, salig kay mo sa inyong mga anak, masakitan ra mo. Mga anak, 100% nagsalig mo sa inyong ginikanan, masakitan lang ta. Nga naman, usaray kasaligan ang Diyos ra. Amen? Tanan masayop. Katong dili masayop, unar mag-uli. Hindi makasala, unar nag-uli. Bye-bye. Palaw ko hatod. Tapos Arjan, pala ko katod dyan, nung na di makasalaan ato na ipahatod og uli. Kinsa din walay sala, kato ilansang sa cross. Walay laeng angayang ilansang dito sa cross. Si Jesus ra kay siya walay sala. Mao nang ang iyang atong sala, iyang gidala dito sa cross, siya ra ang angayan. Nganuman wala siya kapakyasan. So ingon siya, ayaw mo kahadlok. Now, din sa Bible, mga igsoon, kami, ako personally, no, sa pagwalis pulong sa Diyos, sa pagtudlos pulong sa Diyos, sa pagpamadlong ginamit ang pulong sa Diyos, na ako'y gikahadlukan. Dili ko mahadlok, mubadlong, mutudlo, muwalis pulong sa Diyos, anang palahubog or hubog na kaayo. Di sad ko mahadlok, muwalis sa pulong sa Diyos, o nagunit, nag-armas, or gasyabo ng tawhana nga akong walihan. Ang akong kadlukang tudluan, walihon o badlungon sa pulong sa Diyos, kanang Kristohanon nga gahig ulo. Muna'y hadlok kayo. Kay inigbadlong ni mo anak, inigwalin ni mo anak niya, musukol. Paakon ka, insultuhon ka. But ako po na badlungan ni Lord, ay kadlok. So kung unsay gisulti sa Bible, akong isulti. Ayaw kag ingon nga mangigo. Karon na lang gitara may akong walihan paminaw mo duha. May duha ka gitara sa likod. Hello? Anong moingon man kang maigo? Natural maigo takay ato para ato ang pulong sa Dios. Para sa dai ni sa bangko. Plastik ng bangko ang galingkod tinuod nga Kristohanon. Amen. Kuya, ang bangko may tinuod ang galingkod plastik. Tunaw gyud kas kalayo. Naminaw pa ta? Now, ako ipaila-ila ninyo ang duha ka hari mga igsoon sa Old Testament nga gitudluan sila o gibadlong unsay ilang response. Ang una mga igsoon kini si King Ahab. I-paraphrase ra nako for the sake sa ato nga time. Si Haring Ahab, niingon siya ngadto sa usang hari nga si Jehoshaphat. Siya, Brad, ang imong gingharian, ug akong gingharian kanhi, usa man, takay puro tayo Israelite. Karon nabuak nga itong gingharian. Di ba ang Gilead ato ana sa una? Bito, Brad, ato bito na. Giangko na nila, Brad, tala atong sulungon. And then si Ahab, wala nakaila sa Diyos, kaya ang iyang gisimba si Baal, nga Diyos-Diyos. Apan si Jehoshaphat, nakaila sa Diyos, kaya natudluan siyang amahan.
So ingos Jehoshaphat, wait sa, okay. Ako isuon ko nimo, sundalo nimo, akong sundalo, mag-usat ta, tara, magsuon ta. Pero wait sa, before na to sulungon ang Gilead, wala ba'y alagad sa Ginoo diring atong kapangonsultahan kung kabubuton bas Ginoong musulong ta dito? Ingon dayon si Ahab, Jeptan, ay daghan, dali mo. Pagtanaw ni Jehoshaphat, pagtanaw niya sa mga propeta sa Diyos, mga alagad sa Diyos, giingong alagad sa Diyos. Mga alagad man ito ni Baal, so tanaw niya mga di kasaligan ni mga dagwayan eh. Ingon siya nga, way sa wala ba'y lain? Kaniro ba yun sila? Nitubag dayon si Ahab, ningon siya, naay usa, si Mikayas, si Micah. Pero, di ko ganahan ato niya, maglagot ko ato niya, kay tanan niyang gisulti, masakitan ko. Tanan niyang gisulti, supak sa akong gusto. Sa pagkatinuod lang, walay giwali din sa pulpit, nga mo hapuhap nimo, nga mo gakos nimo, nga mo duyan-duyan mo kugos nimo, mo yugyog sa imo ha, mo lipay nimo. Kung ang imong binuhatan, supak sa gitudlo sa pulong sa Diyos. Di ka makadungog og kalipayon nga wali. So, in other words, si King Ahab, kada musultis Mikayas, masakitan siya ayo kay ang iyang binuhatan, supak sa kabubuton sa Diyos. Nakitang mga alagads, ginukitang mga Kristohanon, bahala pag unsay response sa tao, isulti lagyod ang kamatuuran. Ang akong papa nagkasakit og typhoid. Kabalo mo kung saan ang sakit sa typhoid, sakit manggururog gihapon na sa dugo. Tama ba, ma'am? Mga atong mga medical kuandre. Ma'am, tama ang typhoid? Sakit sa dugo? Unsa man na siya? Ha? Basta kay something like that. Nakaron, gi-injekan og tambal si Papa adto nga time, ang maong tambal mga igsoon kinagrabihan. Nga iniglatay na sa maong dito man sa dextrose iagi, muingog yun, kay sakit kayang yung lawas inigsod sa tambal. Sakit ang tambal pero makaayo. Sa may gusto nimo masakitan ka, mamatay na lang ka. Sakit ang tambal. Muna nga ang atong kalag masakiton, sakit ang pulong sa Diyos ng atong madawat, pero naghatag ni kaayuhan sa atong espirituhanong pagka masakiton. So, di ko ng Mikayas, kanunay na siya sultig, di maayo sa kuha. And then, giingnan siya na Jehoshaphat, oh, come on, king. Oh, dahil siya. Ato na kong suwayan. Suwayan na ko na to. So, ningon dayon siya, okay. Para makapanulong na tas gira, lakaw, ipatawag si Mikayas. So, ipatawag dayon si Mikayas igsuon, or Micah, ang tinuod nga alagad sa Ginoo. Ang problema pag abot ni Micah, giingnan dayon niya si Ahab. Sir, nakita nako ang katawhan sa Israelite nga nagkatibulaag kay wala sila'y pangulo. In other words, kung musulong ka, ikaw nga hari, ikaw nga pangulo, mamatay ka dito. Ayaw sulong. So munang giingnan sa dito, nakita nako sila nga wala sila'y pangulo. Musulong gani ka dito, mamatay gyud ka. Girebuke dayon siya. Bisag delikado kayo ni tungod kay kini si Ahab dili madinawaton, may dakong posibilidad nga ang pagtudlo kaniya sa alagad sa Dios, ang pagbadlong kaniya, iyang isipon nga dautan ug mao'y hinungdan pamtangan niya kamatayon or iprison niya sa Mikayas. Tanawa kung sa iyang gibuhat, ingon dayon siya, tanawa Jehoshaphat, oh. Giingnan na mito na ako, kanga dili na ipa tawag-tawag nato na si Mikayas, kay tanan niyang isulti supak sa ako, And then itingog og gusob si Mikayas. Kay ang tanang propeta ni Ahab ningon mang sulong. But si Mikayas ra may ingong ayaw. So in fact si Mikayas gisagpa pa ni sa usa sa pangulong propeta ni King Ahab. Ang nagsagpa giingnan dayon ni Micah, ikaw
Mutuo raw niya kay inikabos panahon magdagandagan kag mutago. Ahab di na ka makabalik dinhi nga buhi. So in 2 Chronicles chapter 18 verses 25 to 26. 2 Chronicles chapter 18 verses 25 to 26. Palihog tan-awa lang diha kung naa na diha. 2 Chronicles chapter 18 verses 25 to 26. Nara? Ang iyang gibuhat mga igsoon, human niya badlonga, human siya gibadlong ni ni Micah or Micaias. Tanawas verse 25. Unya mimando si Ahab nga dakpon si Micaias og itugyan kang Amon nga pangulo sa syudad og kang Joas nga anak ni Ahab. Mimando pagayod siya nga bilangguon si Micaias og hatagan lamang gamayng pagkaon og jutayng tubig hangtod nga mahiuli siya nga malinawon gikan sa gubat. Tanawa? So ang pagbadlong ni Micaias ikaayo ni King Ahab. Gingnan siyang ayaw sulong kay mamatay ka. Kini bang pagbadlong mga igsoon makadaot nato? Kamo bang mga anak badlongon mas ginikanan ang ila bang pagbadlong makadaot nato? Pero tanawan ni si King Ahab gibadlong siya sa alagad sa Dios. Of course offend kayo siya, lagot siya. Kinsa lamang kamot sultin ako. I am the king of this nation. Kinsara ka. Sultian ka nako bisag hari pa ka nang inahanglan kag tawong mutudlo nimos pulong sa Dios. Even if you are the president of the Republic of the Philippines, you need God. You need the word of the Lord. So kinahanglan kag mutudlo ug mubadlong nimo kay magpatuyang ka tibok nasod mahagbak. Blessing kayo nga nay mutudlo, nay mubadlong, nay musaway, nay mugiya. Pero ang iyang gibuhat, ang nitudlo, ang nigiya, ang nagbadlong, ang nagpreserve sa iyang kinabuhi, nga dili siya madisgrasya, di siya mamatay, iyang gipapriso, gipagutom, o gipauhaw sa prisuhan. Imagine sa usa ka adlaw, ningong hatagi lamang og gamayng tubig, na ato na lang ibutang diha mga igsoon sa usa ka adlaw, hataga na siya tungag basong tubig. One day, 24 hours. Kaya? Gamayng pagkaon. So iyang gipapriso. And after that, nisulong yun sila sa gera mga igsoon. Dara? Then the king of Israel ordered, take Micaiah and return him to Ammon, the governor of the city, and to Joas, the king of San. Verse 26. The king's son. Say, this is what the king says. Put this guy in prison. Prisuhan siya. So, in the New Testament, Matthew chapter 10, ningon si Lord, ayaw mo kadlok sa mga tao. Nga naman, inigsulti nila sa mga tao, dili tanan mo dawat, ang tanan, ang uban mga igsuon, prisuhon pa sila, ipakastigo pa sila, ipasunog silang buhi. But ingon si Lord, ayaw mo kadlok nila. Nga naman, dinhi sa Old Testament, mo nigipangdangatan sa mga nagsultis kamatuuran, sa mga nagtudlo, sa mga taong gigamit sa Dios nga mosuway luwas sa kinabuhi, sa taong naas pagpakasala, sa mga taong naas sayop nga mga desisyon, sa mga taong nagbuot-buot ra sa ilang kaugalingon. Dunay gigamit si Lord nga mo rebuke sa ilaha. Nga mubadlong sa ilaha, pero ang mubadlong sa ilaha, ang muluwas sa ilang kinabuhi, ang nanalipod sa ilaha, ilang gipakastigo, ilang gipapriso. Look at Jeremiah. When Jeremiah prophesied about the goodness of God sa Israel, usay gibuhat, gihulog siya sa tabay, gipakadinahan siya, gipakastigo siya, gipapriso siya. Grabe sa kapanahunan mga igsoon. Munang ang mga disciple, giingnan niya nga, sige lang, bahalag kung sa ilang buhaton ninyo, isulti ang ako mga pulong, ayaw mong kahadlok, tabura na sila. Diba? Amen? Kinagrabihan. And after that, giingnan niya nga, ayaw, dakpali, prisuhan na diha, unya ra na makagawas, inigbalik na akong malinawon. Ningos
ningon si Mikayas ang alagad sa Dios. Unta og makabalik pa ka. Sulong sila sa gira. And then si Ahab, ang tuyo ni Ahab nga iyahadi ang dalon ang usang hari. Arong masaypan sa ilang kaaway. Nga katong hari nga si Josaphat, hari sa Juda, mao si Haring Ahab. Siya nagsuot siyag pagkasundalo. Usaray hari nga ni sulong sa gira. In fact, duha sila. Pero ang usa, nagsuot og hari pagkasundalo. Arong pagpanigurong, dili siya mo'y patyon, kay ang order sa ilang kaaway, ang hari ramay patyon og dakpon, or dakpon. So, nagsuot siya pagkasundalo. Natural na yung suot. Samtang dito, nasgira, doon ay usa kasundalong gapasagad og inat-inat siyang pana, pagbuhi na, naigo sa inabutan sa shield si Ahab. Namatay gid siya. Natuman ang gisulti ni alagad sa Dios nga si Micah. Muna nga kung ato lang untang huna-hunaon ning naay mo badlong nato, naay mo latos nato, naay mo tudlo nato, blessing na according to Hebrew chapter 13. Kay disiplinaon bagyod sa amahan ang anak nga dili iyaha. Natural ang iyang anak, nagigugma, iyag yun ang latoson, tudluan, iyag yun ang giyahan, iyag yun ang badlungon. Dinhi sa church, walay sala diring natago. Gisulti ang inyong, ang atuatan ng binuhatan, giapil sa pagtudlo, sa pagwali. Aron ta mahibawang di na ni angayan atong buhaton. Pero imbis na magbago ta, ako na pa giiga. Imbis nga magbago, unsa pa man di ay gihupaabot nimo, sala ray atong hisgutan dire or iapili mo ngalan. Unsa may atong paaboton dire? Ang imong sala ug ang imong pangalan iapil na to dire? Di ta pwedeng moabot diha. Pero bisan pag di na moabot diha, ikaw mismo sa imong kaugalingong kabalugog ka, if you are living right before God, nahibaw gyud ka ana mga igsuon. So wa gyud siya ni dawas pagbadlong gipapreso pagani niya si Micah, maoy hinungdan nga namatay siya. Niuli si Josaphat sa iyang nasod, ang iyahang nasod, ang nasod ni Ahab napulihan paghari sa iyang anak. And then si Josaphat gikasab-an sa Ginoo, nganong nikuyog man kaadto niya? Nganong nikuyog man ka? Sulaya ko no mga igsuon, magdaro ka, ang imong kuyugon og daro, kabayo og kabao. Kanang usa ka bargas, kailan mong bargas kanang metal nga mo'y muukab sa yuta. Guyuron og kabayo ang iyang tapad, kabaw. Magsilbi? Sungago niya tong iyang, di lagi na magkasinabot. Magtotoo og di magtotoo, di yun na magkasinabot. Promise. Wala mo na-realize, galisod, maganin ang puro Kristohano, samot, tagdi Kristohano na usa. Kinalisudan. And second, mga igsuon, ayaw kabalaka, hapit na tama mauli. Ang ikaduha, mga igsuon, nga hari sa Bible nga ako nakita nga gibadlong, gitudluan, girebyok, si King David. Si Ahab, wrong decision, wrong God. Basta kay layo siya sa Diyos. Kini si King David, he is a man after God's own heart. Sa laktod nga pagkasulti, sabi ni Isaiah pa, si David mawang tawong nakapalipay og ayo sa Diyos. Pero bisan pag nakapalipay siya ayo sa Diyos, nakasala si David. Dunay duha ka major nga sala si David. Atong basahon mga igsuon, 2 Samuel chapter 11. 2 Samuel chapter 11 verses 1 to 6. 2 Samuel chapter 11 verses 1 to 6. Unsa may sala ni David? In fact, David was one of the standards sa mga Hudyo. Kung maghisgot og pagkinabuhi, si David maoy sigin lang hisgutan. Kabantay mo? Sa wa pa nataos David, napata sa gawas na minaw pa.
Sa wa pa natawo si David, paminaw, magampo ang mga Hudyo, wingon sila, O Diyos ni Abraham, ni Isaac, ug ni Jacob. O Diyos, sa among katigulangan nga si Abraham, si Isaac. Di ba si Abraham, Isaac, ug si Jacob, maoy ilang standard? Pag natawo na si David, ang nagsunod gay ni rason, og magampo sila, ka David na pungalan gamiton, Lord, ang Diyos ni David. Di ba mga anak sila? Because nakita nila ang pagkinabuhi ni David. Pagka natawo si Jesus, sa magampo na ta, ngalan na ni Jesus. Amen? Nakita ninyo na eh? Now, bisan tuod, og si David, he's a man after God's own heart, tinaguriang taong nakakalugod, nakapalipay og ayo sa Diyos. Is David. Nakasala siya, og ang iyang sala, dili basta-basta. Okay, tanawa. In the spring, when kings march out, sa Bisaya, mga igsuon, for the sake sa atong mga igsuonan nga naa karon dire. Follow lang tong uban dito. Sa tigpamulak kadtong tuiga, panahon nga maoy ipanulong sa mga hari. Unsang panahon na? Ipanulong sa mga? Okay. Aron sa pagpakigubat, gisugo ni David si Joab ug ang iyang mga opisyal ug ang tanang kasundaluhan sa Israel aron sa paglaglag sa mga Amorihanon o gibili nila nga o gilibutan nila ang Raba apan nagpabilin si David sa Jerusalem. Mo ni pakyas. Panahon sa tigpanulong, wala siya ni sulong, nagpabilin lang siya sa Jerusalem. Tama? Kaniadto mga igsoon, 1:1,000 ni si David. Kung siya ra gyud usaw niya 10,000, muna ningon dia 1:10,000 siya. Makapatay siya 1,000 to 10,000 ka mga sundalo siya ra usa. Pero aning panahon nga ang mga hari may musulong, wala misulong si David, ingon nga hari, nagpabilin na siya sa palasyo. Nanugo ra siya, lakaw, panulong mo. O sa sunod hitabo, verse 2. Sa usa ka hapon ni ana, tapos mubangon si David sa iyang higdaan, may paso-paso siya sa atop sa iyang palasyo. Unya, nakita niya ang usa ka babae nga gwapa kaayo nga naligo. Pagtapis pud mo, oy. Hello. Naligo, humot kay ning sunsilk. Pinasayaw-sayaw pa magligo. Nakita niya si Bathsheba nga naligo. And you know who was Bathsheba? Asawa siya sa usa sa banggiitang manggugubat ni David. In fact, kinis Uriah, kung atong i-search ng iyang background, usa siya sa presidential security guard ni David. Fighter ni siya, bayani ni. And then ang iyang asawa mo ay nabili, naligo, ang bana, to as gira, gipadarang David. Si David, wa ni ato dito, anak siya. And imagine mo ang palasyo, habog kay siya, o niya sa ubos anak, mga gagmayng panimalay, dungaw siya dito. Himo ang himaya o kadungganan. Nidungaw siya, nakitaan niya dito. Verse 3. Og nagpakisa si David mahitungod sa babae og may miingon kaniya, dili ba si Bathsheba man kana ang anak ni Eliam, asawa ni Uriah nga Hitihanon? Verse 4, gipakuha ni David ang babae og miadto siya kang David og nakigdulog kaniya. Way mahimo ni si Bathsheba ani kay babae, hari man ning kapakuha niya. Niining higayon na si Bathsheba fertile. Nahinlo sa iyang kaugalingon sumala sa balaod ug bag-o pa siyang giundangan sa dugo. La! Fertile! Then, unya may pauli siya sa iyang balay. Human siya mahilabti ni David, ni uli siya sa iyang balay. What's next? Og nanamkon siya sa og iyang giingnan si David. Unsa na may atong buhaton ani? Nga nagsabak man ko. Unsaon naman nato ni nagmabdos man ko. Patyon ko sa akong bana ani. Iliguli niya. Kay balo man siyang wako hilabti. And then pila pa man to sila kabulan o sa mamauli. Nigikan to siya gamay kog tiyan. Wa pa ko tiyan.
Nigbalik niya hapit ako mga anak. No? Imagine ako nung ilang gira maabot og kapis tuig. O siyam kabulan, ng anak na. So, unsaon naman nato. And si David, hari siya no? Pero nahasol na siya, unsaon naman ako. Mga igsoon, makabati kayo ko ani. Nga kanang guilty kayo ka, wakakabalo, it's your punishment. Di nakakailangan pang kastigoon, latoson, kanang nahibaw, kang naa kay giuptan, unya illegal mga igsoon, unya nasakpa na kadya, it's your punishment. Oh, lawa man ni, saon din ako, saon ni pagtago, it's your punishment, it's consequence. So si David, nag-isip siya ng paraan unsaon na to. Verse 6, busa giingnan ni David si Joab, the commander of the soldier. Paari kanako si Urias ang Hitihanon, og gipadala ni Joab si Urias ngadto kang David. For the sake sa atong time. Unang plano ni David, nga iyang papaulion ang sundalo, nga bana ni Bathsheba nga nagbuntis, papaulia siya. Aron nga mouli siyang palnimalay, makighilawa siyang asawa, og ang sala matabunan, kay kunyari, kadtong anaka, kay Uriah o ka Bathsheba ragyapon. So kay mando man sa haring paulion si Uriah, nauli gid si Uriah, giingnan siya pagsulti, nganong niya makas palasyo, uli sa inyong balay, dakaw, dulgi imong asawa. And then grabe maniog, kuan si Uriah. He said, King, you are a soldier. Sundalo sad ka, mandirigma ka. Alam mo, na ang isang mangdirigma ay tunay na mangdirigma kapag nakikipaglaban ang mga kasamahan niya, siya din nakikipaglaban. Ngayon, ang akong kakawan ng sundalo, pinatyanay sila dito, unya ako mag-honeymoon. My goodness, di ko yan gagawin. Dinhira ko, bantayan ka na ko. Duty ko diri sa palasyo, di ko maulis balay. Sundalo ako, sundalo din sila. Kung ang uniforme suot nila, gano'n yung suot ko. Muna laging mista. Di ba? So napakya si David, saon mo na ko niyo. Isip ka. Mag-isip ka. Ba't kasi di ka nag-isip nung magpakasala ka? Mag-isip ka, mag-isip. Ting! Adara. Uriah, karong gabi, inviteon ka na ko. Anak ka mo kaon sa akong lamisa. So kung imong basahon ni ayo, imong padayonon, for the sake sa atong time, no, akong gipaspasan. Ningon dito nga, gi-invite niya panihapon, kaon, unya gihubog niya og ayo si Uriah, aron iyang ipadala og uli, aron makighilawa siyang asawa. Aron lagi, nga ang kabatsibang gibuntis, ang kuno ni Uriah. Ang problema naa sa verse 13. Tanawa, 13. Abot sa 17. Og si Uriah gidapit ni David may kaon siya og miinom. Atubangan sa hari og gihubog siya sa hari. Ayo. Pagkagabi mihigda siya sa iyahang higdaanan uban sa mga gwardya sa hari apan wala siya mipauli sa ila. Tenenenen. Kahit lasing, di siya nakalimot, sundalo ako, sundalo sila. Dili pwede. So, niadtong buntaga, gisultihan si David ni Joab, gisultihan ni David si Joab og si Urias, niadtong buntaga, gisulatan ni David si Joab og si Urias maoy naghatod. Tanawar ko ni, wala kabalos Urias ani ko sa iyang problema, maunsa siya. Gina niya, okay, kay wa man kaniuli sa inyo ha, lakaw balik na lang sa gyera, dadaning maong suwat. So si Uriah wa sa kabalo kung sa'y naa sa suwat. Ang naa sa suwat, nag-ingon dito, Joab, das-das mo, padool mo sa pader kung asa nag-ulan, ang daghan kayong mga pana. Si Uriah ipabutang sa atubangan, inigrabe na kaayo ang pinatyanay, atras mo, biyaay sila. So gadala tawo si Uriah, wag yun siya kay ba, o kung sa iyahang naa sa suwat.
And then pagbasa na dito ni Joab, tungod kay order man sa hari, iyang gibuhat. Sulong sila, paduol sila sa pader, diin gaulan ang mga pana. Naa dito ang nagpungasi nga binangkaway, tinikbasay. And then iyang gipaatubangan si Uriah. Sa diyang naglisod na sila, kadaghan nas nagpana, daghan nagsamad. Ang naa sa suwat ni Ingong, biyain ninyo atras mo. After that, namatay si Uriah. Tulo ang gibuhat ni David. Una, lakaw, dulge, wa man ni uli, hubgon ni, lakaw uli, wa man gapon. Dili, ipapatay na lang ni, aron ang sala matago. Kay inig kamatay ato, di naman illegal. Legal naman, nga kuwaos Bathsheba ni David. And suddenly nagbuntis. Di, wala nahibalo yung mga tao kung sa'y gibuhat ni David. Tama? So, gipapatay niya. And after that, mga igsoon, gisiling siya ni Prophet Nathan. Namatay yun si Uriah. And David kaingon siya og professional siyang nagtago siyang sala. Matthew chapter 10, neon sa to, walay sikretong magpabiling natago. Walay tinakluban nga di ukban. Bisan ka nag-ref ni mo, walay sulod. Tanawa, inigsulod ni mo, di mo ukap, gapon ka no? Bisan kabalo ka, walay sulod, di mong ref. Sirada na po ni mo, lakaw na po ka sa gawas, nilig ka, inigsulod ni mo, muukap, gapon ka sa ref, tama? Bisa wasod. Hello? So ingon si David, ito na. Nangyari na. Wow! Expert good di ay ko, mutago og sala. Wa na ko'y problema, patay na si Uriah, Bathsheba, halika. And then, nagbuntis, sa mata sa tao, limpyo ra siya. Tama? Here comes Prophet Nathan, chapter 12. For the sake sa time na to, akong iparaphrase ni. Ingon si Nathan, King, nako'y tuyo ni mo. Nako'y isumbong ni mo. Lingkod ang haring David sa iyang trono. King, dinhi sa atong nasod. Dunay usa ka taong datong, dunay usa ka gatos nga karniro. Ang iyang silingan, pobre, usa ra ka buok karniro. Sa diyang kining dato may bisita, imbis na magkuha siya sa iyang 100 ka karniro iyang ihawon, ang iyan noong giihaw, ang karniro sa iyang silingan nga pobre, nga usa ra ka buok intawon. Nitindog si David sa kasukoong niingon, Nathan, kanang nagbuhat anak, hinahalampat yun. And then si Nathan niingon, ikaw na, David. Basahon na to kung sa gisulti ni Nathan, naroon ta makasabot, ane? Ningon siya, ikaw na, David. Arita magsugod sa verse 5, chapter 12, verse 5, abutas 14. Unya nasuko pag-ayaw si David o giingnan niya si Nathan. Ipanumpa ko sang ngalan sa Ginoo nga ang taong nagbuhat niini ang aing patyon. Allah, sa kabalong siya. Ikaw ba, bisag kabalo na kung kang sala na, pawala-wala kabalo ba? Naghimo anik nang lang patyon, bisag siya gihimo. And tanawa in verse 7, giingnan ni Nathan, ni Prophet Nathan, si Haring David, ikaw, mao, ang tao. Og ania ang pulong sa Ginoo, ang Diyos sa Israel. Gidihugan ko ikaw aron maghari sa Israel. Giluwas ko ikaw sa kamot ni Saul. Gitugyan ko kanimo ang gingharian sa imong agalon, og ang iyang asawa. Gihatag ko kanimo ang banay sa Israel, og ang Juda, og ang sa Juda, kung jutay pa kini, alang kanimo, dugangan ko pa kini. Nganong wala mo man tagda ang akong pulong, ug maumay imong gibuhat ang dautan sa akong atubangan. Gipatay mo si Uriah dito sa gubat, ug giilog mo ang iyang asawa. Busa, dili mo biya ang espada sa imong balay. Kini ang unang judgment ni Lord. Ingon siya, kay may patay man ka, kining espada ang kamatayon, mahitabo punis imong pamilya. Kay imo man akong gisalikway og
giilog mo ang asawa ni Urias. Sa diya natay buhaton mga igsoon sa tuig sikatang di mao. Ato nang gisalikway ang Dios, giinsulto ang Dios, gisuklan ang Dios, gidaog wag yun. In verse 17, miingon pagyud ang Ginoo. Patunghaon ko batok kanimo ang dautan gikan sa imong banay. Sultian kanako David ang imo raon niyang kaugalingong sakop sa panimalay. Maoy mo patay, maoy mo gukod nimo, maoy mo palayas nimo. Og sa imong atubangan kuhaon ko ang imong mga asawa. Ihatag ko sila sa imong silingan. Hala! Hoy mga silingan ay mong dawat oy. Basig huwat po mo ha? Kiniron. Kiniron. Og siya mudulog sa imong mga asawa bisag adlawng dako. Imo ning gibuhat sa tago. Sa Mateo niingon ang nadungog nimos ngit-ngit, isulti sa hayag, ang gibuhat nimos ngit-ngit, madayag sa kahayag. Imo ning gibuhat sa tago, David. Ako ning i-expose. And then ingon siya, imo kining gibuhat sa tago. Apan buhaton ko kini atubangan sa tibuok Israel og sa adlawng dako. Hilak si David. Kabalo mo unsay atong makatunan ani nga mga hari nga atong gisgutan, Ahab og si David. Si Ahab sa diyang girebuke siya, nasuko siya, gipriso niya, ang nagtudlo kaniya ang but muluwas siyang kinabuhi. Hinungdan nga namatay siya. Remember Proverbs 29 verse 9, verse 1, tama? Kung magpabilin kang gahig ulo bisan makadaghan ka ng badlunga, moabot ang panahon mapukan ka ug di ka nakabangon. Biyahe na brad. Undangin na brad. Suyop-suyop nimo brad. Undangin na brad. Kapila na kaing ng undangan na naligo ka mong undang. Unsa may imong gipaabot, mapusilan pa ka? Asa man ka gusto nimo? Undangin na brad. Undangin na brad. Ayaw sa lagi brad. Dili pa lagi na pwede brad. Ang magpatuyang gyud ka. Unsa man gyud gusto nimo? Kabalo ko di na nimo gusto sumabot pero munay mo abot imong magpatuyang o magpagahi kag ulo, di ba? Amen. Amen. Amen mga igsoon. So, pagkadungog ni David aning tanan tanawa ko sa iyang gisulti. Verse 13. Mingon si David kang Nathan, nakasala ako sa Ginoo. Lahi ang iyang response. Pagkadungog niya, nagibadlong siya, luhod dayon siya, hilak siya. Ingon ang Bible. Miingon si David, nakasala ako sa Ginoo, o giingnan ni Nathan si David, gipasaylo ka sa Ginoo sa imong sala, o dili kaniya pation. Apan, okay? Ang kuna imong sala mga igsoon. Di ka malaglag. Pero naay apan, naay consequence. Tanawa. Apan kay pinaagi ni ining buhata imo manggipasipadan ang Ginoo. Mamatay ang bata nga matawo nimo kanimo unya mipauli si Nathan sa ilaha. Human ani nga sala ni David. Walay hunong ang iyang luha. Gipabati sa Ginoong uga kay David, distansya na kaayo ang Dios ni David. Pero ang tinuod, ang Dios duol lang kaayo ni David. Gipabati lang nga layo aron makasabot si David. Unsay bation sa tawo nga ang presensya sa sala mao'y naa niya og dili ang presensya sa Dios. Now, sunod-sunod na ni. Sunod-sunod na ni mga igsoon. In 2 Samuel chapter 1 to chapter 10, kuan man niya ni sa survey sa mga Levites. Ang kapitulo 1 habot sa kapitulo 10 sa 2 Samuel, mauni siya ang total triumphs of David. Gikan sa chapter 1 aning 2 Samuel, abot sa chapter 10, grabing kadaugan ni David. Niabot siya sa pinakahabog nga dapit sa tanang kadaugan, pabor, panalangin, pagdato, pag-uswag, pagkainila, pagkabantugan ni David. Naabot yun sa pinakataas.
chapter 1 to chapter 11, chapter 10. But human sa napulo ka kapitulo nga grabe ang pagdato sa iyang nasod. Grabe ang pagdaog na sa gera. Paminaw, dunay usa ka kapitulo nga kalit na baliktad ang tanan. In chapter 11, ang sala niya ni Bathsheba ug ni Uriah. So pagkasala niya ni Bathsheba, iyang gisuway tabon, si David ba, murag ikaw ug ako. Makasala, mahadlok tag masakpan, maulawan, mangita taglaing sala, arong itabon sa sala. So dapat, pag nakay tabunan, arong di makitaan, ang imong itabon mas dako. Tama? Uy, naminaw ta? Kung naay bulad, ang bulad ibutang nimo sulod sa planggana, takluban nimo og platito. So dapat ang buwad naa sa platito, ang planggana mo imong itaklob. Aron ang imong gitakloban dili makitaan. So si David ang iyang gibuhat, naghimo siya sala nga mas dako pa sa sala nga una niyang nahimo. Aron tabunan ang iyang sala. Muna ang giingon ni Pastor Prima, sala plus sala, tago plus tago, equal sakpan. Ha? So grabe niyang kadaugan pag abot sa chapter 11. David's transgression. In chapter 11, this is the pivotal event. Or kanang panghitabo. Nagikas grabing kalinaw, grabing kalipay, grabing kadato, grabing pag-uswag, grabing pabor, grabing kadaugan. Hurutanan. Hagbong si David. Tagak siya, hulog yun siya. And ang sala ni David, mga igsoon, from chapter 12 to chapter 24, nahimo siya nga nagantos sa mga bunga sa iyang sala. Number 1, struggle sa iyang kaugalingon, struggle sa pamilya, ug struggle sa nasod nga iyang ginimulaan. Muna nga ato mga leaders, angayan nato na silang giampo mga igsoon. Di kay naghulat ra tag kanusan ni siya mosayop makalayas finally makalayas nagyuguan nga church masayop ron kausas pastor. So nagguol na siya siyang kaugalingon, nalayo na siya sa Ginoo, wala na, nibiya na sa iyaha ang kalinaw, nibiya sa iyaha ang gugma, nibiya sa iyaha ang kalipay, nibiya sa iyaha ang tinuod nga kadaugan. And then nipuli niya ang kaguliyang, ang kasubo, ang hilak, ang kangitngit, nibiya ang kahayag, nipuli ang kangitngit. Ang kalinaw, nipuli ang kamatay, pinatyanay. Because sa sala nga gitaguan niya. And then, from chapter 12 to chapter 24, paminaw, ang unang consequence, namatay ang iyang anak nga gisabak ni Bathsheba. Natawo tuod, lipay kay siya, pero namatay. Number 2, si Tamar nga iyang anak, girape sa iya rapong anak nga si Amon. Binuhatan man ni David, kitang mga ginikanan, badlong-badlong ta sa atong mga anak, ug naapot tay tinaguan, sigurado. Basin og naitabo na nila, kay gipakita ras Ginoong, mao po atong binuhatan, samas naitabo ni Tamar og ni Amnon, kay binuhatan ni David nga ginikanan. How can we lead our children? Unsahon nato sila paggiya des Ginoo nga kitang mga ginikanan. Imagine kunog ang imo pang anak mo makabasa sa inyong mga uwaw kayo. Ayo, napata? Kuya, wag. Migo raman, text raman to pastor, gara-gara raman to pastor. Yan nabasahan sa anak. Nga ni des mama, nga ni des papa, nga ni rin, nga ni. Lisod kaayo na.
O niya pailain. Number 3, Absalom killed Amnon. Kini si Absalom, anak ni David. Si Amnon, anak po ni David, gipatay siya ni Absalom. Nahitabo na ang gipanulti ni Prophet Nathan. Ingon siya, ang espada di mo bulag sa imong balay, imo ning gibuhat sa tago. Mahitabo po ni diha sa imong panimalay, nga kanang mahibawo og makakita ang tanan. Number 4, si Absalom mga igsoon, iyang giilog ang gingharian ni David. Si David ani nga time gatago-tago, kauban sa papila ka mga kasundulahan. O ang tanang kapuyo ni David nga babaye, gihilabtan sa iyang anak ni Absalom, nga nakakita ang tibuok Israelites. Na, imo ning gibuhat sa ngit-ngit, tago-tago ka, ako ning ipakita kanang makakita ang tanan. Number 5, Absalom was killed by Joab. Napatay pod ang iyang anak nga si Absalom. You see, sala ni David. Kadali ra kayong nahitabo tong salaa. Wala to kaabti kung sa kauras 30 minutes, humana to nga sala. Pero ang nagsunod, pamilya, kaugalingon, pamilya, and the national. Naman tayo gitawag og self-struggle, family struggle, and the national struggle. Mao ni nahitabo sa sala nga gitaguan ni David. And last Wednesday, ang atong gisgutan, katong unsay imong gitaguan. Si Akan nagtago og sala, iyang tibok pamilya, patay. Usara ka buok sa imong pamilya, magbuhat og sala, alahig na, kabantay mo ginikanan, pag nagpabadlong mo, someday mga matay na ta, ang atong mga anak magpabadlong, mayo, liwata gid na siyang amahan. Katuba si Anhing Jonas Carts. Inga naman po to. When you get mistakes or magpakasayo, pag tuyoon nimong pagpakasala, naghimo kag sugilanon nga dili malimtan. Gusto nimong kanang sugilanon. Kami mga ginikanan na nagmahaymi, sana nagtinarong kami eskwela, sana wala mi ani, amo lang untang gitarong. After that, usapan ni, sunod ani, mauni. Wala untay ingon aning mga problema, kabugaton, kaulawon. Pero naana, remember this, dili nimo pwedeng ma-delete, dili nimo pwedeng maando, dili nimo pwede nga ibalik, pag naana na siya, naana gina siya. Grabe ang sala ni David. And ang nasod, naglisod og ayo tungod aning sala. Now, ang pait kaayo mga igsoon, nga angayan natong hibaw-an, kining dili gyud ta mo dawat og pagtudlog pagbadlong. Si David bisag unsa pa kadako ang iyang sala, gipasaylo siya sa Ginoo. Ang tanan nga consequence kabayaran sa iyang pagpakasala iyang giatubang. Pero nagpaubos siya. Munang sige siyang gasulat og mga awit, sa iyang mga awit iyang gipangsulat. Ilabi na sa time nga nakasala siya. Ingon siya, renew, ano sa to? Restore. Katuningon siyang, renew the spirit within me and restore the joy of my salvation. Ingon siya, Ginoo, og napay nahabilin nga ko pa sa iluan, Lord. Ako na, Lord. Banhawa, Ginoo, himo ang labas ang akong kalipay nimo. Ibalik, Ginoo, ang akong kalipay. Because after sa iyang sala, nagsunod-sunod na ang mga katuigan sa iyang pagkahari. Nga dili na mga nindot ang nahitabo sa iyang kinabuhi, pamilya o sa iyang nasod. Amen. O galing ni atakaron na minaw tas mga pulong na atay mga sala gipanghimo atong gitago-tagoan, atong gipadayon bisag kabalo natang dili ikalipay sa Dios.
palihog lang maluoy kas imong mga anak. Or ikaw, anak, maluoy kas imong ginikanan. Kinsa dinhi nagbuhat og sala, maluoy kas tibok nimong pamilya. Dira ikaw mo'y maulawan og mangantos, apil imong pamilya. Di manira ko ng anak magpabadlong, di ba ag anak man na ni Kuan? Grabe man tumamadlong. Pero sidya. Di ba? Sakit po natong ginikanan. For example dito, kini. Kaya ka na laging magtuo lagi ta, nga atong gibuhat, kita rin na hibalo. Muingon ka ng mga naninda diha sa sentro dapit. Muingon ka na sila, nagmatarag, buntag ng ilang pastor. Mo na, gitudlo silang pastor. Muingon ka na sila, kung wa nila nahibaw ang ato ang mga buhat. Ni apay lain. Si Robin Padilla sa paghearing mga igsoon perti niyang sukua. Because gi-identify ang hostage taker nga Muslim. Pag ingong kinsa man ng hostage, ang gitubag Muslim. Nganong, ikaw kuno be? Ngalan unta itubag, dili ang religion. Ikaw kuno be? No, kinsa man ang nanghilabot, ang katong born again. Kinsa man ang nangawat, ang katong Katoliko. Nganong dili tanan nga naa na nga grupo ay mo na ilang binuhatan tanan. O pareha ang sa pandemic, kinsang sala ato? O mangutan ako ninyo, kinsang sala ato? Nga naa tay simba dire? Unsay naa sa mimo? Usay gigama nga balaod sa IETF? 10%. 10%. Pag-abot sa Bohol, gimodified sa atong gobernador, gihimong 0. The only province sa tibuok Pilipinas ang di pwedeng naaitigom, Bohol, kay gi-0. Ang mismo, ang atong gobernador, wani sunod sa balaod sa IETF. Kay gimodified niya ang iyaha. Atong sala, kita'y sulungon. Nya isagit-sagit na dito, ingnon ta mga born again, mga gahig ulo, mga born again, mga ingunane. You see that? Pila ra ka buok ang naa diri ga simba, halos tagutlo kadupa ang distansya, naka-face shield, naka-face mask. Lami gani unta to gipahuman usa ang wali usa tag istorya. Nagwali pag yun. Imagine ako no, magwali ang pare. Bisan tingalig pare nagwali, inig kahuman usa pa istoryaho no. Now, kung kita nagrespeto sa ilaha, bahalag di na ta respetuan nila. Of course, anay namatyan, pag nay misa, hipos ta ng sugal. Pero nay namatyan, pare magwali, sabaan pa ng gasugal kaysa nagwali. Ang pastor ang nagwali. Tama? Mga buhi pamantaron. Paminaw mo. Mga buhi pamantaron. Pasidan idan mong pamilya. Mahal, pag namatay ko, ayag pasugali ha. Okay? Inga na adaan. Human sa seminar namo dito sa Lantaw Restaurant. Usa sa nag-held sa among seminar, niingon siya, kabalo mo, bisag asa na ay simba. Kung 100 kabuok ang mosulod og simba, sunid kag mas dako nga dapit kay 10% raman. Kani nga building ang masulod ani 200, so pwede ang 20 anin makasulod. And we observe the protocol. Mag-alcohol ka diha sa gawas, maka-face shield ka, and then naka-face mask ka, and then magsimba na tas Ginoo. Wala tay gilabag nga balaod sa IETF at that time. Pero gisulong. Asa ka makakita ana? Ilami ar bagyo don tag huwaton ba nga humanag simba usa makigsulti. Nya human naman unta pod mi nagsulti do sa among prayer ingon ani nay 1, 8, 4 mudong. Midweek service man to nga time. You see that? Kinaartihan ang buhol adto nga time. Muna natinga ko sa tanang nasod, even sa mga bukid, walay undang ang giving of kanang mga mas grabe pa hinuon to. Kay magdasok nag-ayon ng mga tao nag-distribute sa mga bugas, human sa mga pagtudlo sa pulong sa Dios. The only province ang buhol at that time.
Gihimong zero. Manding. Kuya, ang imong balay walay bintana. Usara ang pultahan. Ang pultahan pagyod naa nas kalsada. Inig-abli ni mos pultahan, lakang rakag usa kay magpahangin, dakpa na ka. Hello? Grabe. Until now, naka-face mask, naka-face shield pa ang uban. And ditong magsuroy-suroy ka sa gawas. Muadto ka og mga European countries, katawaan ka dito. Nga naman, kita na malaman nga face mask. Ang ngayon yung kaitaan eh. Hello? Naanay balaod nga gigama, maglibog ta atong sundon. O, napay lain. Gipalabang sa pulis sa Cortes. Pag abot sa pulis, Tagbilaran, gidakop. Unsa man ay balaod sa Cortes o Diris Manga? Sa Tagbilaran. Pwede lang backride dito, dire-dili na pwede. Maglibog kayo ka ato nga time. Diba? Anyway, abot naman tag-ing anak kalayo, no? Kinagrabihan kayo. So, ug ang ato nga tagdumala sa nasod mga igsoon, ato, kinahanglan yung atong yampo. I-pray gyud nato sila. Could you imagine magsakay sa bus 6 hours? Unya, nausara sila dito. Pwede ra, pero sa church di pwede ato nga tayo. Usa ka oras rang paminaw wali, di gid pwede. And kabalo mo, bisan pag unsa og tawag, mao ni, dakpan ni. Dili man pwede, kay ang balaod, wa may gilabag. Gadala pa gani quarantine pass ng limba. Grabe nga struggle to nga tayo. So ang ato nga time mga igsoon ni abot pod og grabe nga struggle. I mean sa kaning sa kapanahonan ni David. But sa laing bahin mga igsoon, I mean sa tawag ana, lahi ang kaso ni David because sala ni. Kadto nga time. Karon pag ang mga tao wa na nahadlok sa COVID virus, sa COVID-19 katong coronavirus, giilisag pangalan, Omicron. Hatsi. Omicron na. And then pagkahuman, mga hatsing na nga, Delta virus, di man yun, usaho na to na, Voltes 5, let's bolts in, tenan. Mura, nag-Voltes 5, o Power Ranger. Nag-usa na tanan, di na mo mahadlok ang tao. Kaya ang tao makita o mangita o pagkaon. In fact, sa Philippines, di ita mahadlok og virus. Nga naman, Smoky Mountain tagapuyo, plantas mga virus. Grabe mong garauna pa ng di mahadlok virus. Sa manday ka, robot ka. Kaya may mga igsoon, naatay Ginoo, musunod tas Ginoo. Kay ngano nahadlok kag tao, nahadlok kag sakit, wa kay kahadlok sa Ginoo. Walay gitaguan nga dili mabutiag mga igsoon. Jeremiah chapter 23 verse 23. Mahuman ako og mamauli na ta kay gutom na kaayo. Mga igsoon ay mogtagam kay moanhi ka daghan tag makatunan bag-ohon ni Lord itong kinabuhi. Amen. Jeremiah chapter 23 verse 23. I am a God who is only near. This is the Lord's declaration. And not a God who is far away. Jeremiah 23 verse 23. And in verse 24, ingon siya. Sige, sumpayan na to dahil. Can a man hide himself in a secret places where I cannot see him? Ningon siya, doon na ba'y tao makatago sa mga dapit nga taguanan nga di na ko siya makitaan? The Lord's declaration, though I not feel the heaven and the earth, the Lord declares. Ingon siyang, wa ba di ang akong presensya, wa ba naglukop sa tibuok langit o sa yuta, nga moingon kang makatago ka? Asawa, makatago ka sa imong bana.
Bana makatago kas imong asawa, mga anak makatago mo sa inyong ginikanan. Church makatago mo ni pastor. Batiman ini dili si pastor mo'y maningil, dili si pastor mo'y mulatos, dili si pastor ang Ginoo mo ay mo hatag mga igsoon. Kita ta ni Lord. And one thing, sige kog ingon sa inyo, i-pray ko. And also sa ako nga wife, i-pray. Nga naman. Si David, a man after God's own heart. Grabe kasi natian, nahagbong. Kining tao, mga igsoon, doon na sila itulo. Kapwedeng kahagbungan. Lust of the flesh, lust of the eyes, pride of life. Sabi ni Saya pa, mga unudnong kahidlaw. So nanay asawa mo tihol sa uban. Pag tihol nimo gadungaw si Lord. Ha? Lust of the flesh. Sa may naas niyo mga cellphone. No? Sa may naas mga cellphone. Kabantay mo na magsayaw sa cellphone, dili man nagbra? Kabantay mo na? Yay, pakita yun ng mga ayaw pakita as pastora na, ay. Number 2, lust of the eyes. Kailibgons mata, kwarta. Kini. Di ko mo simbaron kay kini. Puro ra mga butang kalibutanon. Number 3, pride of life. Garbo. Kabalo mo si Satanas, Lucifer, ang iyahang pangalan. Kabalo mo nganong nahimo siyang evil, tungod sa garbo. Pero diin man siya gikan, sa presensya sa Ginoo nagsimba. Hello, ikaw pa kaha? Ako pa kaha? Nagsimba ta karos Ginoo, pero garbo ta, di ta mo dawat pagtudlo, muratag Ahab ani. It doesn't matter, unsa kadako ang sala nga imong nabuhat, basta kay pag nabadlungan ka, natudluan ka, magpaubos ka, o mubiya ka sa maong sala. Ingon diha, wa gyoy makatago. Verse 24, walay makatago, gikan kanako, wala ba ka mo masayod? Nga ako anaa sa tanang dapit, sa langit ug sa yuta. Ingon ang Ginoo. Di gyud ka katago. Na, inig atubang nimo, pastor, bless ko, pastor, pagtalikod, hiwi-hiwian nimo. Yurong. Mamu unta na atong unaan. Sige ra kasuko, Lord, kanus pamin mo taga-aglaing pastor. Nga suko na kagayo. Nga naman, Lord, nga nang kadawali ni pastor, dumot man lang kanunay. Huwag yung lahi targiton, ako ragyod. Bisag di ko mo simba, pag paminaw na ko sa Wallace Facebook, ako ragyapon. Hello? Si King Ahab, niingon siya, di na ko ganahan na may ka, tanan niyang isulti, igo ka? Niyaman ko 400 prophets dire, tanan nilang isulti, pabor na ko. Ganahan ba ka mga igsoon, nga ang imong madungog puro pabor mo? Kanang ingana ba, mga igsoon, bisag unsapay imong nabuhat, ang imong pagkaikaw, wala na kuhai, diha sa kasing-kasing sa Ginoo. Halipay kayo, Lord, hallelujah. Thank you, Lord, thank you. O sa may gusto na itong iwali, puro langit o impyerno. So mo nang kinahanglan tang magkat-on ani mga igsoon tungod kay di mangyud ta makatago atubangan sa Ginoo. Now, si King Nathan pwede siyang mahadlok. Si Prophet Nathan pwede siyang mahadlok ni David. Hari biyan pwede ko niya ipapatay diretso. Ako ning badlongon. Pareha sa young prophet in 2 Kings chapter 13. Si Jeroboam, giingnan day na, dak pa siya, gibadlong ragani siya. Ngayog halad sa laing Diyos, ngadto ra gyud sa Diyos, nga nagbuhat sa langit ug sa yuta. Ningon na siya, dak pa siya, gapusa. Hadlok kayo ning mamadlong ta. Hadlok kayo ning magtudlo, tas pulong sa Diyos. Kay kita, usay mapasangilan po, self-righteous, labog siya. Uy, paminaw, sa magwali ko pulong sa Diyos, apil ko ani.
Gatuo kag ikaw ra, o ikaw ra na igo sa pulong sa Ginoo alkanse ko. O wa ko'y apil. And that is why para nato ni tanan mga igsoon, walay makatago. So, ang great blessing, great blessing, victory, and favor, nahimong kadautan, kalaglagan, kahagbungan, kangitngitan, nahimong kangitngitan ang iyang kahayag tungod sa sala. Karon, og naa ka sa sala, magpatuyang pa ba ka? Ayaw hulata. No? Ayaw hulata mga igsuon nga mahimo pa kang panag-ingnan sa uban. Kabalo mo, sa unang mga bata pa doon ay mga tao nga grabe kay ilang binuhatan. And then mag-away mi nga mga igsuon, katong tawo nga maot kay binuhatan, mao'y among ipangalan anak nga igsuon. For example, kasagaras mga tiguwang sa amo kaniadto hingan lang mga wakwak. Wakwak. Mag-away mi mga bata pa for example, ang pangalan sa tiguwang mga tiguwang nga pangalan is Susang. Susang. Pag mag-away may mga bata pa Susang. Anao na mo pagbuli. Gusto ka imong pangalan gamiton in the future sa pagpangbuli? Because ang nagsunod nga generasyon nakabalo kung sa imong binuhatan? Ayog kiat-kiat ba? Murag yung kagsikuan. Gusto ka? Nga ikaw mo'y panag-ingnan? Si Lord mga igsuon na higugma sa ato munang dili siya gusto nga naatay itago. And then kung doon natay itago, kinahanglan nga iyang i-expose, iyang badlungon. Nga naman, niunsa ganito ang Mateo, walay sekreto nga di mahibaw-an. Matthew 10:26, busa ayaw kamo kahadlok sa mga tao. Ako di na ko mahadlok ani. Total kung imo kong ikiha, wala man ko'y ngalan nga gisulti. Lakaw na kiha na. But kung kabalo mo sa klase namo sa second year, nangutan na sila, pastor, kumusta ang church discipline sa inyo ha? Because ang ilang mga churches, pag naa kay panapaw, pag naa kaning mga puyo-puyo, unsa pa ng mga salaang nga naani mo, palayason gyud ka, tawgon ka sa pulpit. Sister Brad, kani nga buhat Brad, nag-ingon ang pulong sa Dios. That is why, as of this time, dili ka welcome ani nga church. So, ang mga church member, nagtanaw sila o nahibalo sila so that ma-aware po silang di sila magbuhat. Never na natong gihimo diri. Because other churches, ilang dalon sa tubangan ang tawo o ang sala ngayang gihimo, ipahibaw. Dili pwede. Dinhi sa ato mga sala ray atong gihisgutan sa panahon sa pagwali. Wala na apil ang nagbuhat, ang ngalan sa nagbuhat. Masuko gihapon. Di ba? Masuko gihapon. Sulay og ari dire gwale. Kuya Danilo, Mambere, mga katong nagsulay nagwali dire sa tubangan. Inigsulti nimo anang salaa. Kita gyud kag nay mangyamid nimo. Makakita gyud ka. Kita gyud kag nay mo inisog nimo tan-aw nga muingana ng mata. Napoy ubang muingana ng mata. Kabantay man ang matang mo rainbow o kalit. Muana ba kalit? Mga laki sulayan ninyo, di mo kamauno. Tuguanan mo na ko, diri una tanaw. Unya tanaw sa ibabaw nga kanang wa na kay makitaan. Dayong tanaw sa gilid. Ano ba? Nganay mong mata. Suway mo tindog din sa tubangan, wali sa pulong sa Dios. Pag naay maigo nga kasing-kasing, murag si Ahab, muingana ang mata. May mga time nga ang magwali diri di na nimo tan-awon. Kadi gyud ka katutok basta nga kay binuhatan nga di maon, di gyud ka katutok. No? Taguan ang may muna mo si mong saya, hingan. Mga igsoon gihigugma tas Ginoo mo hinungdan nga iya gyud tang badlungon. So,
kabalo na ka og unsa ng salaa. In fact, mga igsoon, by first quarter sa January, quarter next year, hopefully, release na ang atong license to solemnize marriage. Kinsa tong mga kaslunon, magpakasalta tungod kay ang Biblia manggod nagsulti nga di gyud siya maayo nga ingana ang inyong kahimtang. So, ay kabala ka, walay bayad. Ha? Mabunjag, kasal, malubong, walay bayad. Okay ra mo? Bayad na lang, kadi mo okay. So, walay bayad na, mga igsoon. So, ang ngayon natong katunon is this. Ayaw kamo og kahadlok. Sa atong pag-witness sa pulong sa Dios ngadto sa mga kaigsuunan, pagbadlong kanila, pagtudlo, bisag unsa pa sila, unsa pa ilang posisyon, unsa pa sila kadato, nakinahanglan sila sa kamatuoran. Then kung kana nga kamatuoran imong gihuptan, palihog intawon, ayaw ikahadlok na nga mo share kanila kay kana mo'y magluwas nila. Amen. Be like Nathan, be like Micah. Da kay duha ka taong duulon nga imong tudloan og badlongon, ang usa magpaubos, ang usa masuko. Si Ahab na og si David. But ang sugo ni Lord nag-ingon, ayaw kahadlok. Di sad ka ngayong mahadlok kay ang imong isulti dili imo. Amen ba ta diha? Ang Ginoo magpanalangin nato ni ining maong adlaw. Magampo ta. Heavenly Father, thank you kayo Lord sa mga mensahe imong gihatag diri kanamo. Salamat nga dili kami magakahadlok o Dios, nag-uban ka kanamo sa pagpadayag sa kamatuoran, sa pagsulti sa imong mga pulong, sa paghatag diini sa mga mensahe ngadto sa mga nanginahanglan o Dios. Sa mga pagbadlong, sa pagtudlo, pagsaway, tabangi kaming di kami magmahadlokon tungod kay ang imo lamang paglaom, ang imo lamang pulong maoy paglaom nga makaluwas sa kinabuhi sa tawo. Tudloi kami sa kanunay nga mahimong magmadasigon amahan. I-bless ni nga church Ginoo ang katawhan nga naa diri. Mahimo kaming safety balance ang among kinabuhi nga nagakat-on sa imong mga pulong og nakinabuhi sa unsay mga nakasulat niini. Tabangi kami Lord, nga dili kami amahan mahimong magpalimbong sa sala. Because like David, mubo rang panahon ang kalipay, pero hiblabihang kataas ang kasakitan sa diha Ginoo nga naa na ang pagpaningil sa buhat sa mga pagpakasala. Kining mga balatian namo, kining mga kawaladon, kaguliyang sa among pamilya, resulta ni sa mga sala kaniadto Ginoo nga imong giingon kanamong ayaw buhata pero nabuhat namo. It's like David, sa iyang sala nilabay na ang labihan kadaghang katuigan na nagko ang iyang mga anak nga ang consequence sa maong sala nagpadayon Ginoo. Kami usab. So kung unsay naa namo karon, ang among himuon magpaubos, mudawat og padayong mga lagad diha kadimo Ginoo. Lord, salamat kaayo nga sa among kinabuhi o Dios. Magpadayon kami Ginoo nga magtinguhang magsunod sa imong kabubuton. Diha kanimo wala mi mahimo ug wala ka o Dios. Usa salamat. Nga ang tanan mahimo namo kay ikaw o Dios, ang Dios magauban ka namo. Tabangi kami nga unsa mang salaa dili nami magpabilin pa ni ana. Salamat nga dagan pa mga katawhan nga matangtangan sa maong mga pagpakasala. Madala og mahibalik diha sa imong tiilan. Lord, dili kami magpasakop sa tawo. Dili mi magpasakop ani nga simbahan or unsa nga simbahan. Magpasakop kami kanimo pinaagi sa among pagpakigrelasyon diha kadimo og sa pagbuhat sa unsay gitudlo diha sa imong mga pulong. Thank you Father God. Whatever secrets we have, O Lord, di ni magpabiling sikreto namo. Bisan ang sikreto namong paghatag, sikreto namo nga pagtabang, kini unya imong i-expose pinaagis pagpanalangin nimo diri namo Ginoo. Dalaygon ka manindog tang tanan